Ngeng, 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 break! Ninduta sa kong bago nga dulaan, oy! Blue! Kato man sa kinan ni Cardo sa Batang Quiapo, bay! Oh, kusog kay mo tingog! Parihagid ni atong basbas na ko ba? Mutingog po ganao ng ligid! Naarde gihapon ni makinabay! Kay mutingog-tingog man! Sa tanan ako mga tarak-tarak, maugid ni pinakagwapo. Kay oh, jeep-jeep man eh. Dili na malubong sa lapukan. Dagko pa dyan kay gligid. Kusog kay ni mukamas ba? Tanawa oh. Ah, kusugal yun mo tuyok sa ligid oy. Dili gid ni mabangga sa bato ba? Kay oh, habog man kayo. Padaganon daw pinakakusog be. Ngeng! Ngeng! Ops, na ba to? Hinahinay, hinahinay. Ngeng! Ay, laay man diri sa batuhan bay. Muadto siguro ko sa kanal, dito na ko pakamas-kamaso ng ligid. Tama! Mura akong nag-trail sa mga dagko nga sakyanan. Muadto na ko be. Ngeng! Tan! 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 Enjoyan yun na ako karon oy. Kay wala man may klase. Unsa kay himuon ako karong adlaw no? Ay, tama! Gwapo siguro kayron manguha og prutas ba? Kay timbunga bayarog durian og rambutan. Nakabantay bay ako dito sa durianan ni Nong Lito bay. Namunga na. Hinog na siguro ron ba? Adtuon ako be. Basig daghan na ron og pulak. Tan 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 tan. Hala! Ang bata nga kaaway nako. Ngeng! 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 Napunsa man na siya dira sa kanal ha. Hala! Naa siya'y bagong dulaan! Gwapo kaayo! Unsa man na nga dulaan, bay? Gwapo lagi kayo, color! Bidaw, bi! Hiringan daw nako! Hala! Minuto siyang tarak-tarak, oy! Hala! Monster's truck, bay! Katuman ang truck na dili malubong sa lapok! Kay dagko kay gligid! Kusog pagyud na mo kamas, bay! Ninduta, ana, oy! Ngano kayang nasa ingon, ana, bay? Asa na po kaya siya gikan, ana? Permite na lang yun siya dagan og tarak-tarak! Nalupig naman kog maayo niya, oy! Remote control naman to ako og bako-bako! Glagot na jud kog maayo anang bataan na ba? Huwaon din ako na iyang dulaan! Hala! Asa man to siya mo adto? Ay, diri day ko bay. Pakamas-kamaso na ko sa kanal. Ngeng! Ay, iunsa din akong makinani para kusog mo dagan. Ngeng! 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 Ninduta gid sa dulaan, oy. Kusog kay masubida bay. La! Ninduta siya ang tarak-tarak, oy! Kusog yun ay kay mukaman sa kanal, bay! Kung saon man yun na ako na ha para akuan ang makuha! Ibog yun kay kusayang tarak-tarak ba? Monster truck! Planuhan daw na ako ba ayo, bi? Makuha man yun na ako na! Kung saon man yun na ako na ha para makuha yun na ako! Utok! Utok! Tama! Hadukan man din na si Kustan! Naami sa tunga-tunga sa sagingan! Walay tao! Siya ra isa! Hadlukon ako na, be! Mumuon ako na! Be! Sugdan na nako, be! Hala, unsa man to bay? Hadlok na si Kustan! Be, matiyog na kong pinamumo, be! Hoy, buto! Nagunsa ka sa ako ang pinuyanan! Hala, kinsa man ka? Adluka diriya, uy! Nagunsa ko! Nagunsa ko diri! Pawa diri! Uy! Tuara! Ningdagan na si Kustan! Kwaon na akong dulaan, be! Napuhaan ni, oy! Finally! Maakuan na, John! Hala, akong dulaan! Ay! Ikaw na pod! Akuan na ni imong dulaan! Kay imo mang gibilin! So ikaw rin ang hadlok na ko?
Atik-atik ramang gudto ba? Nindagan pog ka. Akuan na niya. Bye-bye! Hoy, hoy!